Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon diyan ni Kristo sa atong pagsaulog ni Santos nga misa karon, atong iapil sa atong pagampo ang atong mga igsoon nga nagsaulog sa ilang adlaw ng tawhan karon. Ilabi na si Angeli Joy, Uy, Zurita, ug si Troy Maape, alang sa ilahang dugang pa nga mga grasya sa kinabuhi. At usab nga iampo ang kapahulayang dayon sa kalag ni Filomena ug ang tanang mga kalag sa purgatorio. Atong appeal sa special nga paagi ang mga prayer intentions sa ato ang mga generous donors o mga benefactors sa diocese sa Tagbilaran. Atong iampo ang kayuhan sa panglawas sa ato mga igsoon nga nagluya, labi na si Cipriano Jacinta Mario Melicia Crescencia, ug usab ang mga kalag ni Florenda ni Marciano, ni Antonio, ni Teofana, ug Jansian. Ato usab nga appeal sa pag-ampo si Father Ernesto Vitor, SVD, nga nagsaulog sa iyang ordination anniversary karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Apan sanglit daghan man kaayo ang nangandak gumikan lamang sa tawhanong katarungan. Mangandak usab ako. Maulaw ako sa pag-ingon nga kami dili makahimo ni ana. Apan kun adunay maghagit sa pagpangandakay, mangandak usab ako sama sa buang-buang. Mga Hebreo ba sila? Mauusab ako. Mga Israelita ba sila? Mauusab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga sulugoon ba sila ni Kristo? Daw ingon ako sa nabuang. Apan mas maayo pa ako nga sulugoon kay kanila. Labaw pa ang paghago ko ug mas makadaghan pa ako mabilanggo kay kanila. Mas daghan pang bunal ang niaguman ko kay kanila, ug labaw pa kasubsob ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig katluag siyam kalapdos sa mga Hudyo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon, ug makausa ako batua. Makatulo ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianod-anod ako sa tubig sulod sa kawaag 4 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha ug sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudyo ug sa mga dili Hudyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa mga kalawran ug sa dili matuod nga mga higala.
Naghago ako ug nagbudlay, kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom ko ug giuhaw ako sa makadaghan, wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o biste. Ug sa walay paghisgot sa ubang butang, nabugatan ako kada adlaw sa akong kahingawa sa tanang mga simbahan. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, mag-uol ako pag-ayo. Kung mangandak man ugaling ako, mangandak ako sa mga butang na nagpakita sa akong kaluyahon. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Padayga ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gibutang ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili manlipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Sa tanan ng mga kagulanan, wason sa Dios ang matarong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini, kay hain gani ang inyong bahandi, at tuwa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata moo'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayud niini. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. A spiritual teacher once said, if you want to know how rich you are, find out how many things you have that money cannot buy. Kung gusto ka masayod, unsa ikaw ka adunahan, o unsa ikaw ka bulahan, tanawa o susiha, unsay naa kanimo nga dili mabayran. Mga igsoon, unsa di ay ang mga butang nga dili mabayran? Mga butang nga dili mapalit og kwarta. Gana sa pagkaon. Matud pa, money can buy food but not appetite. Kahimsog. Money can buy medicines or vitamins but not health. Tinuod bitaw pod no? Kung masakit na ta, bisan pag unsa kadaghan sa atong kwarta, nagi panahon nga
di na ta maayo. Saktong pamatasan, money can buy books, but not good manners. Talento, money can buy gadgets, tools, but not talent. Unsa kaha kanang kaanyag sa sulod, kanang kaputli pananglidan. Money can buy external beauty, but not interior beauty. That's really true. Ilabi na karong panahon na, no? Pwede mang mapalit ng kaanyag. Pausab ni mo imong ilong, imong pilok, imong panit. Pero ang imong nindot na kasing-kasing, dili man na mapalit. Higala, money can buy people, but not friends. Gugma, money can buy pleasure, but not love. Definitely. No? Kaluwasan, money can buy protection, but not salvation. Langit, of course, money can buy places, but not heaven. Diyos, money can buy presidents, rulers, but not God. Mga igsoon, kung doon na ta aning mga butang nga dili mabayran o mapalit, adunahan ta pag-ayo. Ug angay gid ta magpasalamat sa Ginoo. Ilabi na gyud kung doon na tay Dios, kung doon na tay gilauman nga kaluwasan ug langit pagkabulahan nato. Sa Ebanghelyo karon si Jesus nagingon, do not store up for yourselves treasures on earth. Ayaw kamo pagtigom og bahandi nga kalibutanon. Dili man tingali sayop nga aduna tay tinigom nga kwarta o kabtangan. Dili man tingali maot kun doon tay pundo sa bangko. Dili man sab tingali sala kun doon tay itagana nga salapi o yuta para sa kaugmaon sa atong mga anak ug alang usab sa atong katigulangon. Apan mga igsoon, ning tanan nga atong gipangandaman, dili unta nato kalimtan ang plano sa Dios para sa atong kaluwasan ug para sa kinabuhing dayon. Ang sayop ug sala sa daghan kanato karon mao nga magsigi lang ta og padaghan sa kwarta o kalibutanong bahandi. Unya, wala gyud magunahuna sa kaluwasan o sa kaluwasan sa uban. Naatay mga igsuon nga nagsigilag plano, unsaon pagpadaghan ang ilang kabtangan, pero wala gyud magunahuna unsaon pag-angkon o kaluwasan. Atong hinumduman, ang kwarta, yuta o ubang mga kabtangan, dili madala sa lubnganan. Samot na, nga dili madala sa laing kinabuhi. Busa, dili kita angay nga magpasulabi o gunahuna para niini. Makasubo, baya, nga doon naging mga tao nga puro negosyo ang giunahuna, puro kwarta ang anaa sa utok, puro padaghan sa kabtangan ang giatiman. Gani ang uban, dili na makaampo, dili na makasimba, dili na makahunahuna og Dios. Unya bag masakit og mo grabe na, anha na makahinumdum sa Dios. Anha na musulod sa simbahan. Anha na mahimong manggihatagon. Pagkadakong sayop. Dapat unta mga igsuon, bisan batanon o ligon pa, baskog pa, magsigi na tagpundo og mga bahandi nga para sa langit. Store up treasures in heaven, where neither moth nor decay destroys, nor thieves break in and steal. Unsa man kini nga mga bahandi ang gipasabot ni Kristo nga angay nato tigumon, mga pagampo, mga sakripisyo, mga maayong buhat, mga buhat sa gugma ug kaluoy, pagtabang sa mga kabus pananglitan ug sa mga naglisudtang mga kaigsuonan, ug uban pang mga butang nga makaayo sa tanan.
Where your treasure is, there also where your heart be. Nindot gyud mga igsoon nga atong pamalandungan og maayo kini. Unsa man gyud para kanato ang labing bililhon. Hinaot nga makaamgo natang tanan nga ang labing importante sa kinabuhi mao ang Dios ug ang kaluwasan, ang langit, ang kinabuhi uban kaniya. Kung langit mo'y atong gipakabahandi, adto usab ang atong kasing-kasing. It's really true. Heaven belongs to those who have heaven in their hearts. And we always remember this. If you want to know how rich you are, find out how many things you have that money can't buy. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kayo, angay kang pasalamatan. Luyog ang katawhan, among mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, puno mo, sundon ko. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Tuwawag ka sa Ginoo, sakripisyo ikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdahil ka naman sa kagalan, alang sa pagdahil sa O Ginoong Dios, nining pan og bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. manaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug yuta. Nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig duyog kami sa mga anghel ug mga santos diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagapuhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko nagkakaani sa kalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao or ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo, ang pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo, himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mong sibahan sa tibok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma. O ba ni Francisco among papa, ni Alberto mga bispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, siyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimo ngalan, mabot ka namo imong ginarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Upusayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagsala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami lumason sa tanan dautan, atay kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ngayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kun dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong panaginigsuonay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan, nagidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo dili ako ang iyong kalawat kanimo, pali magulong ko lamang ang maayo ako. Aktos espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa dalunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa atong pagpuyo, magpasalamat sa grasya nga nagawa, isang Diyos sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat kanunay sa mga awit sa kalipay, ang kinabuhing malagaron, maoy ipakita ta karon.